Ang hinaot ko nga malipayan ka sa imong ika-75th birthday o hinaot unta nga tagaan ka pa sa taas-taas na kinabuhi sa atong mahal nga Jesus. So, we wish you all the best. Happiness, love, peace, and good health. Maski wala nila tambong sa inyong salo-salo, malipayon gihapon ni kami dili tanan sa pagsaulog sa imong adlaw na tawhan. O hinaot pa nga sa sunod nimong pagsaulog sa imong birthday, makaanha na ni diha, maglipay-lipay ta, magbaling-baling ta, magsugat-sugat ta, and God bless.